Pinoy mobisita sa Sugbo aron sutaon ang kadaot sa linog. Mga taytayan og flyover sa Sugbo apektado. Kini gipang obserbahan tungod sa nagpadayon nga aftershock. Legislative building naapektuhan sa linog. Opisina sa Vice Gobernador naguba. Mayong hapon, Sugbo, Kabisayan, ug sa uban pang mga dapit nga maabot ni atong Sibya. Ako si Frank Palilong Jr. Ihatod namo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, padayon pa ang ipahigayon nga search and rescue operations sa pipila ka mga dapit nga grabing apektado sa linog dito sa lalawigan sa Bohol. Upat pa katao ang nagpabiling natabunan, Frank, sa nahugno nga simbahan sa lungsod sa Loon. Ang mga residente wala na mamalik silang mga panimalay tungod sa sunod-sunod pa nga mga aftershocks. Kaganina gibisita ni Presidente Nonoy Aquino ang Bohol ug kasamtangang aniya sa karon dinhi sa Sugbo aron sutaon usab ang kadaot nga gidalit sa Cebu sa linog. Apan sa dili pa nato isgutan ang pagbisita sa presidente ato sa tan-awon ang sitwasyon dito sa Bohol. Jinky Barrio, Sugin Limi. Ingon ni ini ng itsura sa pipila ka mga dapit sa Bohol Province nga grabing naapektuhan sa pagtayog sa 7.2 magnitude nga linog kagahapon. Mihul pa ang mga dalan. Way hunong nga landslides nga nakaapekto sa siyam ka mga lungsod. Mga taytayan naguba, sama na lang ining Abatan Bridge nga nagkonekta sa Cortes ug Maribohok. Tungod sa pagkaguba sa taytayan, ang mga stranded nga mga pasahero o commuters napugos sa pagsakay ining gagmay nga mga sakayan aron makatabok sa pikas nga dalan. Si Elizabeth Ganob usa lang sa nahasol ni ini. Hasol gyud siya kayo kay og trabaho kay ngani lang kalingaw kada adlaw. Nya hasol matagaan og kanang ways ba nga dili ngani kanang makaagi pod ang mga sakyanan unta pod. Ang simbahan sa Maribohok nahagba. Usa ka batang babae gikatahong namatay dihang lakip nga nahugno ang tupad ini nga eskwelahan kagahapon. Gani usa ka 89 anyos nga lalaki nga gikatahong nahugan og hollow blocks kagahapon giyayungan na lang sa mga silingan aron kini ilubong. Han, pero isa ka bata ka kung matay. Kuan, by nag-signing ko ng clearance. Diha may mga maestra sa taas pod og ilang principal. Ang Our Lady of Light Parish sa Loon, Bohol maayong pagkahugno. Apan milagro na lang kay bugtong ang imahe ni Our Lady of Lourdes ang pabiling nagbarog taliwala sa dakong kadaot sa simbahan. Gikataho nga upat pa katawo ang pabiling natabunan sa ilawom ining nahugno nga simbahan, lakip na ini ang usa ka lay minister. So most probably, mientras ingon ani ang sitwasyon, dinhi na ani na siguro ani this coming Sunday most probably dinhi na og wa man ulan. Ang mga evacuees temporaryo unang ipahiluna diri sa dakong hawan sa ilang simbahan. Naguba ang balay ko ang mga karsada dito kay Rapo. Unya nahadlo ka sa linog. Oh. Jinky Barrio, News 5. Way klase ang mga public schools ugma hangtod sa Biyernes. Ubay usap ubay sab sa mga establishmento sirado tungod sa kadaot kanay aguman sa mga buildings nga ilang nahimutangan. Andrea Patenia, Sugin Limi. Nangalangkat nga mga kisame, nangahugno nga mga suga, nangabuak nga mga dekorasyon. Mao kini ang itsura sa Cebu City Legislative Building Session Hall karon, mao nga kanselado ang weekly session sa Cebu City Council kaganihang buntag. Gideklarar sa emergency session sa konseho kagahapon nga ibutang ubos sa state of calamity ang tibuok syudad sa Sugbo. Dinhi sa Plaza Sugbo gipahigayon ang dinaliang tigom. Tungod kay magamit na ang calamity fund, nakapamalit na ni ining relief goods ug packed lunch ang City Hall aron ipang-apod-apod sa mga residente nga namakwit gikan sa ilang mga panimay. Aduna say laing importansya ang pagdeklarar og state of calamity sa syudad. Para nga doon natay basis nga ipa-frozen ang tanang presyo sa mga palitunon dinhi sa syudad sa Sugbo.
Gipatrabaho na unta ang mga empleyado sa City Hall kaganiha, apan sa dihang milinog pagbalik, gipapauli na lang sila ni Cebu City Mayor Michael Rama apan gipabilin ang mga department heads. Wa pay kasiguraduan kung adunay trabaho ugma, apan mipay mangno si Rama nga magpaabot lang sa mga instructions. Samtang kaganihang buntag, sayo kaayo nga may report ang mga empleyado sa ilang mga buhatan, sama dinhi sa BDO Fuente Osmeña Branch ug Metrobank Plaza sa Osmeña Boulevard, apan kutob lang sila sa gawas human wa pasudla. Akong nadunggan is kanang i-inspect pa ni siya karon ma'am kay kuan pa man ni. Ipakuan pa man ni sa ubo. Advice nila sa government na dapat i-check ang building para secured ang mga empleyado. Dunay mga tindahan nga sirado gihapon hangtod karon sama ni ining Unit Hub sa May Osmeña Boulevard ug 138 Mall sa Dan Colon. Unsa itsura sa sud kaya daghang guba? Nay guba. Unsa man sama sa unsa? Mga simento ba nangatagak? Pero naka diri paginog hapon. Naa. Ano unsa man mga tao sa sud? Nagan. Ikaw? Dagan sa kukapile. Di kayo jolly ang mga customers sa Jollibee dinhi sa downtown area tungod kay why ma-serve nga Chicken Joy ang naniradong kananan. Sa official Facebook page sa SM City Cebu, gipahibaw ni ini nga nangabli na sila sa ilang mall kaganihang udto. Samtang sa page sa Ayala Center Cebu, gipahibaw nga kutob lang alas 5 sa hapon ang ilang mall hours. Na-inspeksyon na sabkuno ang Cebu Business Park ug Cebu IT Park ug wa sila'y natala nga major damages. Sirado sab kining souvenir shop sa Maydan Magallanes, lakip na kining hotel tapad ni ini nga pirting daghan nagliki. Matud pa na inspeksyon na sa Office of the Building Officials kun obo ilang struktura ug bisa gideklarar nga luwas na kini, di gihapon sila mga bliugma. Dili pa kay amo pang i-renovate ang amo ang mga uban nga mga rooms nga naga-damage. Sirado sab ang buhatan sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD, human nga tagak ang ilang mga tiles ug nang leaky ang ilang building. Apan fully operational gihapon ang ilang water supply ug gi-activate ilang action center gawas sa ilang buhatan. Matud pa, pribadong contractors ang ilang gipa-inspect sa ilang building. Tomorrow we will be occupying the building already. Kaya ato naman gipa-inspect and then there's already a clearance but naghulat na labing formal nga report. Padayon gihapon ang inspeksyon sa city engineer sa nagkalain-laing infrastruktura ug mga tunghaan sa syudad. Samtang sa text message, gipahibaw ni Dr. Rhea Mar Angtud sa DepEd Cebu City nga kanselado gihapon ang klase sa tanang pampublikong tunghaan sa syudad ugma hangtod Biyernes. Dinhi sa Pasil Fishport, gisugdan na pagbungkag ang nahugno nga struktura nga mikala sa kinabuhi sa mga manindahay ug kargador kagahapon. Andrea Patenya, News 5. Usa sa mga karaang building dinhi sa Sugbo mao ang Kapitolyo nga natukod pa ni atong panahon sa mga Amerikano. Wa ni maluwas sa linog. Apan kung dako ang kadaot sa Kapitolyo, mas dako ang kadaot nga nahiaguman sa Palace of Justice ug sa Legislative Building. Ryan Sorote, Sugin Limi. Wa makaluwas sa papanghasi sa linog kagahapon sa buntag ang opisina sa gobernador. Nang liki og nangahog ang molding sa iyang opisina. Nahulpa sab ang kisame sa social hall. Nagpasad ang mga nangatipak sa palibot. Sa gawas sa Kapitolyo, nagtapok ang mga empleyado nga nahadlok sa mga aftershocks. Kinisab ang sitwasyon sa Palace of Justice. Nahulpa ang ibabaw nga bahin sa 4th floor. Kipasusi na sa mga engineer ang duha ka edipisyo. May langit gani nga walay holiday gahapon. So pasalamat ta nga way tao gahapon. Labing grabing naapektuhan sa linog sud sa Capitol Compound, mao ang Cebu Legislative Building, gikan sa 2nd floor, 3rd floor, ug sa 4th floor. Gikan sa 2nd floor, 3rd floor, ug sa 4th floor. Tataw sab ang kadaot sa buhatan ni Vice Gobernador Agnes Magpale. Nahulpa ang kisame sa receiving og mismong opisina sa Vice Gobernador. Samtang gisusi sa news team ang buhatan, naabdan mi sa kusog nga aftershock. Kini na ang misulod ng mga eksena.
Luwas mi nakagawas sa peligrosong legislative building. Ryan Sorote, News 5.